Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends. What's up mga ka-idol? So napunta sa atong first vlog mga ka-idol. So before and foremost, pwede ninyo atong i-follow ko ninyo sa ang Facebook page o sa YouTube channel. Sa ang Facebook page na tay DJ Sam Best 105 o sa atong YouTube Sam Tugunon. Mga ka-idol, ako di ay si DJ Sam or just call me Sam sa among YouTube channel Sam Tugunon o sa among Facebook page. I-follow o i-like ang among Facebook page DJ Sam Best 105 FM o sa among YouTube channel. Palyag lang po sa pag-subscribe guys kay magkita-kita ang yapunta dito pohon o karang umaabot nga Pasko guys na may panghatag para ninyong tanan. So don't forget DJ Sam Best 105 FM. Kaya sa katong first topic karon sa atong vlog kay na may mga friends or natay mga friends out there. Excuse me Sam. Natay mga friends diha nga nagsakit gyud hantud karon. O sa atong amigo nga wala pa ka move on. Sa atong amigo na gimahal nila ang taong dili sila ang mahal or sa atong mga friends diha nga nagpakatanga dili man gyud sa tanang panahon nga ikaw ang iyang kalipay o ikaw ang iyang kinahanglan. Naara joy sometimes guys naarang joy mga panahon nga ikaw ang iyang gikinahanglan it's tungod kay gimingaw siya or na-bored siya or ikaw lang gyud ang iyang option sa kinabuhi. Pero dili pud sa tanan no kay naman pud tay mga idol karon nga dili pa ka move on. It's tungod kay na sila gipanghawakan nga siguro kanang dili pa sila gustong move on kay mahal pa nila ang usa ka tawo o nasinati pa nila or na feel pa nila nga mahal nila ang usa-usa. But anyway, sa atong mga friend diha no nga gusto ra kugtog makatabang sa atong mga friend diha nga gusto nag-move on pero dili pa maka-move on. So ang buhat ng gyud ninyo guys is number 1 is to accept the fact na dili na gyud ikaw ang para sa iya ha. Second, kung labi na kung dili na ikaw ang kalipay, kaya man koy lami nga ikaw lang ang nahigugma dito sa imong partner or ikaw na lang gyud ang naghold para lang jud dili ka buwagan or para lang jud dili ka mauwahi sa panahon. Ilabi na kay sa atong mga kanang mga millennial karon nga dili na gusto og way uyab, dili na gusto og masingle kay lagi kanang kantsawan nga na. Pero dili man na magmatter sa ingon ana guys. As long as kanang nahigugma kag tarong, bisan pag nahigugma ka sa tarong sa usa ka tawo pero kung dili jud siya para imuha or dili ikaw para iya, why not dili nimo i-let go? Why not dili nimo kanang dili ka mangita og lain kana jong malipay ka or ang imong partner malipay pud diha nimo. Kay there are some cases man god nga bisag from the start kasabot ka na nga bad or kasabot ka na nga kanang dili mao dili sakto pero sa imong kaugalingon malipayon ka buhaton jud na nimo. Pero the reality is that kung kasabot ka from the start nga dili na siya maayo or in the end of the day masakitan ka nganong musod pa man gyud ta, di ba? Kanang mo na usa nga ipangutana sa imong kaugalingon nganong musod pa man gyud ta sa relasyon nga from the start and from the beginning masakitan man ta. So kanus apa man di agpatay o sorry guys, na-interrupt ako kay naman goy patay nag-drive ng motor.
Bitaw guys, no? So, mao lagi itong padaton ta sa itong kaistoryahan. Huwag kayong matakot kung single kayo. Huwag kayong matakot kung wala kayong jowa. Kay most of the time man good, siguro dili pa imong time karon, siguro dili pa ugma. Maybe na joy plano si God para sa imo, ha, di ba dai? Yeah. Kasi may mong kasulti sa itong mga idol diha karon nga gusto nang move on. Paano na ho, based on my experience, nga gibuwagan, karon nga why love life, move on ra ta mga guys, oy. Kay naagad yung ato nga gahin nato para sa Ginoo. So nakagets na mo sa iyang gikuan. Single pa ni siya, ang kaubang single pa. Ako na nakasawa. Dito no. We're both singles, but anyway, mo lagi to. So accept the fact og paningkamuti sa imong kaugalingon nga i-let go nimo siya bisan sakit. I-let go ni mo siya bisan sakit. Kay dili man gadud ta, di man ta sakitan kung wala ta nay gugma. Dili ta sakitan kung dili tinud-anay atong pagbati dito niya. So, diri lang gyud ta kutob mga idol. O sa sunod na mga idol, sa sunod namang vlog, mangayo namin ninyo content kung unsa inyong gusto nga atong pag-istoryahan. Pwede ninyo i-comment sa atong comment section and pwede po ninyo i-PM sa among Facebook page o sa YouTube channel. So, usa ta maghuman guys, amo nang painumdum no nga continue lang sa pag follow ug like sa among Facebook page ug YouTube channel, Sam Tugunon. So good day and God bless mga idol. So atagi pa ninyo guys ang among uban pang mga videos dire lang gihapon sa atong YouTube channel, Sam Tugunon. Please subscribe and like and follow our page, Facebook page, DJ Sam. Thank you. Diz caiu o bar